Straight to the Atong point. balikan mga higala. Ingon sila nga kini ni ang naklaro naman basta kay ombudsman gani exception na related sa anti-graft case. Moingon na pod mga higala nga dili man anti-graft case Republic Act 6713 man balik kag kwan Rald tanawal gud Rald ang katong kaso Rald. Sige ko no. Di ayaw to katong kaso katuto ang akong giingon nimo. Katong first page kani. Okay. Pause. Kana. Freeze gamay kana ipaklaro ang kwan. Tawa ang titles kaso ha. Sige. I-kwan ko no, i-zoom ko no dong para ma-explain na to sa mga tao, ha? I-zoom ko no dong. Bahala di makita ko naong, i-zoom lang na. Ay lang ipakita ko naong kay kinini ang nagsultian niya kung papa gwapo ko. Gwapo since birth, ingon akong papa ha. Okay, explain ha. Ang title ani dan kami nga dili man Republic Act 6713 man. Kanang Republic Act 6713, tanaw ha, Code of Conduct na, Code of Ethics. Pero ang babaw ana violation na sa anti-graft RA 3090 na. Tanaw, grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service, and tama ha? Dunay conjunction nga and violation of RA 6713. Kaklaro ana? Ang ila mahigala mingon sa akin nga, di man kay 6713. Telawa ha, ang violation of 6713 dunay conjunction and violation of RA 6713. Conjunction na. Ha? Di tamo palipat mga higala, di tamo palipat. Sige nya dayon ang ombudsman ingon ang ombudsman para maklaro na gyud. So si Martires ni issue gug statement. Unsa may gi-issue Martires statement? Sige dong. Kini ni ang statement dong. Ay ni Juan Samuel Martires. Kini gi-explain na gyud ni Martires kay medyo gahi man gyud. Gi-explain ni Martires kini si Martires may ilang background anong ngilngig kay ning background day. No? Practicing lawyer din si Martires day. Practicing lawyer usa sa mga banggiitan nga mga abogado kini. Trial lawyer gyud. For 13 years, paghaman ni applies judiciary na himong RTC judge. Unya, tungod kay ang iyang reputation ba? May ba na reputation des Martires? So, siya maoy na himong justice sa Sandigang Bayan. Daan na giday na nga mangkukuray o mga kurakot ba? Des Martires. Sandigang Bayan Justice, unya na himong associate justice sa Supreme Court. Ngilngig og background. Unya human na himong ombudsman. Dili basta-basta rin nga background mahigala. Nya unsay gisulti Martires gi-explain Martires ay kini ang statement tanawang second paragraph dong i-move forward kana bababaw na unya baglisi kana na ang kuan kanang second paragraph baglisi yellow be para aron nga maklaro na kana sige kana dapita ha nya i-zoom be aron mabasa maayo zoom ko no pareho kana ato basahan ha giingon din himong higala. It should be clear by now to Governor Gwendolyn Garcia aton sa Binisaya pa kinahanglan maklaro na karon ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia and to everyone that preventive suspension order that was issued in the administrative case arose from or is in relation to the criminal case for violation of Section 3, Paragraph E of Republic Act 3019. So, klaro na nga anti-graft and corrupt practices act. Klaro, anti-graft ka na. Iklaro ko sa ombudsman. Nagpasabot ka na nga kining kasuhan lagi. Anti-graft kining nga kaso. Busa, applicable siya. Nya, kining mga tauhan na mahigala nga kini ni ang vlogger, kini si vlogger, o kini ni as Governor Gwen. Ha? Timanan ba nato mahigala with due respect sa atong mga kaigsuonan din na minaw. Timanan nato nga dili ba yan nga dili manaog si Gov kay kuan man kana na ang kuan ni naigiingon nga basta hapit nga eleksyon kinahanglan prior approval sa Comelec. Ang tubag lagi except ana ang order sa ombudsman. Pero dili lagi manaog kay bisag pa mahigalag kay naduol na kuno eleksyon day. Nya kadto pirmiro niya pagkasuspenso layo pa mang eleksyon di man gyapon manaog. Anya, first time din hindi manaog si Gwen. Straight to the point. Kay mingon man siya, dili kay kanang naasa kuan nga kanang hapit na gong eleksyon. Dili na pwede. Nya kadto di ay
Kato di ang 2012 nga nasuspenso siya. Layo pa man kayong eleksyon, ninaog des Gwen ato. Imani ha, katong suspension ni Gwendolyn Garcia mahigala 2012 man to no? December gi-implement. December. Ang eleksyon Mayo pa. Nanaog bagod si Gwen. Ay sos, magklaro hay ta. Ha? Tumingom sa di man kiduol ng eleksyon. Besa paglayong eleksyon. Nanaog day. Ha? Panahon ni Pinoy, gi-implement na nga balaod. Karon mga higala. Panahon ni BBM. Naunsa naman ni ron? Kanang gingon, no one is above the law. Applicable pa na karon panahon ni BBM? Straight to the point. Nya unsa man lang tani na may balaod. Ato lang tan-aw na si Governor Gwen din ha, why mo implement? Si Jonas Cortez, okay. Paggawa sa ombudsman order, naog. May krama, naog. Nagkaguliyang pang City Hall mga kahigalaan at the time. Ha? Kay daghang mga pulis, panaogon yun. Ang kani, si Gwen. So unsaon naman na, wala na tayo mahimo na lang, magtanaw na lang ta. Unsaon naman na to na? Wanay order, unsaon naman ato lang amaman si Gwen nga. Naog na Gwen, naog na diha Gwen. Naon na lang na to. Nahinumdom kuan. Nahinumdom day ko kay doon na may nag-post ani mahitungod bitaw ng kuan kaniday man nakinumdom nako pasahan sa gukuan ni. Doon ay nag-post mahitungod ining lalay. Kanas lalay sikat na karon kay kuan ba kana na ang katong buaya dito mga higala sa Zamboanga. Nakapaak og tao. Pagkapaak og tao doon ay mga pulis, doon ay mga tao wala sa nahimo. Wasa nahimo. Ngano man nga na may mga pulis. Wa, ilang ipaabot man gani kay kadugayan gyud iabot ang tagiya pero sa wa pa mabot ang tagiya mahigala wa gyud. Ang mga tawo ay nahimo dito. Igo na lang tong usa tawag gud. Haman to lalbe ingon usa lay ay buhi na lay ayaw lay. Ayaw lay kada be. Asa man to? Sige kuno be. Asa man to? Bati ang audio ani. Wa man kabalo sa iyang gihimo lay nga ni sunod sa diya lay ha. Butan man ka lay. Oh, butan ka lay. Butan man ka ha. Butan man namong alay good oy, di man namang unsa good siya. Ayaw ni unsa siya lay ha. Lay buhi lang siya lay. Tawagon na mo to among amo na lay, mong amo lay ha. Kao makalay, ayaw siya hilabti lay. Wa man mi kabantay ming sunod siya diya lay. Ay lang lihok lang ga, kay ko imo siya ikapulihok kun iya man kay baliktaron jud. Gilak na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko lay. Maluoy ka lay. Blor dong. Lay. Blor kay makwatas Lay, mita. maluoy ka taon lay. Ayaw taon lay. Langga ano ning sulod man ka diya langga. Blor ya, abti ko blor dong. Langga buwa. Loy maluoy mo. Maluoy ka. Lay, jala ko jud lay. Ayaw na siya dadagasa lay. Lay, ayaw na siya baliilay. Maluoy ka lay. Butan man si alay. Langga, ayaw siya ikapa, langga. Langga, ayaw langgang. Ayaw lihok, gang. Okay, cut dong. Kini bang kuan na ang buaya wa na ginahimo bitaw sila igo na sa nananaw. Doon naman tay pulis ito kasi igo na inyo. Lay ayaw lay buutan man ka lay. Kana siya sa buaya na. Unsaon ta naman lang ni arita mahigala sa Kapitolyo. Unsaon ta naman lang ni? Duwa na'y mahimo, tani na may balaod. Di man yung manaog mo yun, namin nga, Gobgwen, naog na, buhiin na Gobgwen, ang Kapitolyo, buutan man si Gobgwen, buutan man. Kung saan naman lang na, ha? Mismo ganun itambag na mga Pablo dyan nga, sunda ang kuhan sa ombudsman, ha? Kung saan man na, lay naog na lay ayaw lay hala lay ayaw lay buutan man sila lay Mapatuo man na sila lay ba buutan sila lay buutan man sila lay hala lay ayaw lay buutan sila lay Mao na diha ha kay naman gyud naghinumdom ni noon ko kay doon na may nag-screenshot nga doon ako noy nagkuan ining lalay ko no. Sige ako lang gamiton po ning lalay kay mao man kay gigamit di ay. Nga lalay man ko noy kuan karon. Am-ama na lang nato di ay ning maohon.
Am-aman na lang nato ni sama ining buaya mahigalang nga giam-aman na lamang. Sa man to am-aman, di naman taklaro na balaod. Unya, dili man gyud manaog ikaduhan naman hindi manaog. Ayaw ko ina nga kay ting eleksyon na manggod mo nang dili. Ay so sa una, kalayo pa sa eleksyon. Dili ni first time. So saon naman ay gagamahanan man ni siya kayo. Saon naman lang nato lang am-aman. Uy mo patuo man lay. Ayaw anak lay. Buhi na lay. Buutan man sila lay. Buhi ilay, ayaw bali-bili ilay. Ayaw lay, ayaw undang lay, ayaw lay. Buhi na lay. Ayaw na lay. Lay naog na lay. Boses na komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Number 1!